lagi siya porma ay daghan kid kahoy. Pagtabi-tabi ra day. Sige na lang day uy. Hala day, murag lahi lagi akong feeling diri ay. Ako pud gani day no, kay gipanugnaw pud ko. Ngano gyud naata diri day? Ay naunsa, malipang magka ka. Ay, nakalimot ko day, mao man day lain akong feeling karon. Kay karibangon naman day kaayo ko. Ay na, sige na, kalibang na dito ka. Sige day, tanaw-tanaw sa daplin ha basig na itao. Malibang na ako. La, day! Hala, naana dyan yung agis akong likod bay? Ah, basig iro na to oy. Palibang sa kong tiwas. Tugaya man ako mahuman tong isa oy. Unsa trip ni mo ya? Halaya pitian ni mo oy. Human naman ang Halloween. Yate ka! Ikaw ba nanimang tayo? Ikaw ba mo singgit? Unsa man to? Kaya tayo lagi ito kapos akong likod! Bisat! Pagta! Pre! Atong kauban na padulong na! Nga naman dahil pre! Atras gamay pre! Kay murag baho magtae! Pre! Nagatimaw pre! Nga naman ka pre! Ngetsahan ko tayo itong babae! Atras pre! Atras! Nanimaw tayo itong amigo! Hala, akong amiga siguro ana ba? Ay! Wak ka nadlok na mo! Ha? Ngano madlok man ko ni mo ya? Nga tambay raman mo diri. Dili mi tambay! Mga wakwak mi! Ayaw dool pre! Ayaw dool pre! Ha? Diyara ka! Ayaw dool pre! Kibukay kang tae! Resit na pre! Kutam na! Kutam! Hala! Hala! Tabang! Hoy! Giunsa ninyo akong amiga! Muna na dalag tae! Patay! Hala! Mura na pikitan eh! Sabi! Pasipre! Nari na dalag tae! Og diri lagi niya buhian akong amiga! Ilabay dyan ako ni sa inyo ha! Ilabay! Aron tabla-tabla me! Pre! Way klaro! Mandamay niya itong amigo! Pase pre! Pase pre! Sige! Dool mo! Dool! Day! Nakalimot man siguro kag pangilo day, baho man! Gituyo na day! Aron mga hadlok ang mga zombie sa akong tae! Pre! Pase! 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 Wala ka! Wala ka! Panikabot lagi mo! Buhok ang tae! O di ba day? Naluwas ta sa akong tae! May ragyod nga nalibang ko! Salamat, day!